ang Patigayon, trabaho lakip na pagtungha sa mga estudyante sa financial capital sa nasud sa India nga mao ang Mumbai. Human nga na sinati niini ang talagsaon nga kakusog sa uwan nga miresulta sa grabing pagbaha. Ang Mumbai usab ang pinakadakong syudad sa nisgutang nasud. Ang maong kusog nga pag-uwan ug pagbaha wala damha sa mga katawhan ilabi na nga talagsaon nga sayo nga nasinati sa nasud ang monsoon season. Tungod sa grabing pagbaha daw nahisama sa sapa ang mga kadalanan sa Mumbai, lakip na ang baguhay lang nga ginagurahan nga underground station nga Worli Metro Station sa lugar. Ang Mumbai adunay populasyon nga sobra sa 12 milyones, natala pagid sa maong lugar ang sobra sa 400 millimeters nga rainfall karong buwana, sumapas sa datos sa Indian Meteorological Department. Sumapas mga eksperto nga ang nasinati nga talagsaon nga sayo nga pag-abot sa monsoon resulta sa global warming nga padayong gipakigbatukan lukop kalibutan. Gibutyak usab din Soshman Nair, usa ka scientist sa IMD, nga karumbuan sa Mayo usab ang natala nga adunay pinakagrabing pag-uwan sa lugar sukad pa sa tuig 1918.